Ala, ay, ay. Uy, uy, ano siya? Ano siya man? Uy, ito may baton. Huwag mo ko lingaw. Okay, lingaw. Oh, dakpa ko ito. Kasi bugal-bugal. Tinarong kita diri. Yeah! Plastic. Tukog. Di, kay ba po sa inisod sa kung una-una? Oh yeah! Himo tagtabanog! Oh yeah! Mana! Oh yeah, palupad ata. Tara, tara! Kinsi tugpo? Ikaw! Bahala kay! Ikaw lagay! Ako ah! Wait, while you take your time. Oh, kasubuang mura magbayot. Joke try. Oh, ako tugpo. Gigi! Yeah.